Anong hard mga sa kuyab? Ano ko ma'am? Kaya ako ni Supreme. Kamu na lang pag-uban di ay. Uy! Ayos ako sa sundan ha. Sir, na rin billing sir. Ma'am? Billing? Ani? Oh, billing. Kani naman ang order ma'am. Anong? Wapi mo magbayad man ko ani. Nga dili man ako nag-order ani. Mabayad ka ni sir, kaya ikaw may akong makita nga ni Kaon. Dah. After. Ako magbayad ani. Muning gingon ako sa imo ba? Na? Nga pinaka-sikat nga laaganan diri ba? Tama, Diri sa Manolo Portage Bukid nung kining Kakao Farm. Tsada kini alina. Nice design. Okay na dito na to, dito ta makishare. Ah, sige, sige. Tara. Boss, pwede makishare? Wala problema boss. Diyan naman boss, baka hindi mo man. Ay, magunti ka ta. Pwede na ka. Gusto man itong daog na to sa scatter na eh. Gani. Magunti na to. Sige na. Waiter! Ang waiter dere. Ay, na. Order, bebe. Sino mo din sir? Ang isda kami, kuhan lang. Oishi. Ano ba ito? Oishi, tapos ano, drinks na... Drinks. Ay, ko arco na... Kakot lang. Ito na, 155. Ay! Apili po, sandwich, gutom kayo. Sige, sige. Oh, sandwich. Okay. Sige. Wala nila in sir? Oh, wala na. Ganyan na ba? Oo, sige kayo sir. Thank you. Okay, thank you. A few moments later. Lamig niyo din yung kuhan ba? Coke nga... Less sugar ba? May sugar man na? Mas Pero- may sugar man. Mas ganahan ba itong zero? Di. Mas trada manggod na. Dahil gid tag gilid. Suga po kayo ni mong kaon. Ay, katunga man dito. Magingana kay tuwa na bata. Ay sir, pagkaon sir oh. Ay, salamat ma'am, salamat. Saan na may view ba? Thank you ma'am. Abalating ka ba? Ako mong gani. Ito siya. Like, musta naman na gawin mo pag-sila na eh? Ito na biya. Nabagsak man daw ka? Wala kaya ako pang classmate. Namali na itong puwan. Huwag information dito? Dito ikaw? Dili to ako, oy. Kapoy, raba kayo sige habal-habal, mabulad pa ka sa init. Bagsak ka ka? Kamot lagi ko. Pagkabala ka biya. Ay sir, imo din sir, oh. Agay! Mapriso ka! Wala akong jowa! Isa pang makulit! Anong hard mga sa kuyab? Ano ko ma'am? Kaya ako ni Supreme. Kamu na lang pag-uban di ay. Uy! Ayos ako sa sundan ha. Uy, wala din sa ano. Ang sampung doon. Nagnakaw man. Aw, kira kay ako na yung kao na ni. Sir, na rin billing sir. Ma'am? Billing? Ani? Oh, billing. Kani naman ang order ma'am. Anong? Wapi mo magbayad man ko ani. Nga dili man ako nag-order ani. Mabayad ka ni sir, kaya ikaw may akong makita nga ni Kaon. Dah. After. Ako magbayad ani. Oh, ikaw sir. Wala mo kuikuan mo. Kanir may akong budget sa kuan ako. Ani, magbayad ako. Ani ra. Kung wala kay kabayad sir, pwede na gyapon ka mahugas og plato sir. Ikaw na bahala diya sir ha. Dad. Murag makahugas ng plato ani. No choice. Nakahugas ng plato ba? Pandamay itong duwa ko. Ang tawa. Wala ka bayad eh. Dako kay ito mabiling ba? Picnic ba? Nga na para dito ka bayad. Alina.